There is an inspiring quote from an anonymous author that says, "Love is like the 7 loaves and few fishes. It doesn't start to multiply until you give it away." Nga sa ato pa ang gugma sama sa 7 ka pan ug pipila ka isda. Dili nimo sugod pagdaghan kun dili nimo ipanghatag. Indeed, my dear friends, giving is a multiplier. It is true. The best way to multiply your happiness is to share it with others. Kung gusto ka nga ang imong kalipay mudaghan, ipaambit ka na sa uban. Ang Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Mark, chapter 8, verses 1 to 10. Nagsaysay mahitungod sa milagrosong pagpakaon ni Jesus sa 4,000 ka mga tao. Atong sayran mga isuon, nga sa Ebanghelyo ni San Marcos, dihay laing susamang milagro nga gihimo si Jesus. Earlier, in the Gospel of St. Mark, chapter 6, verses 30 to 44, dihay laing nga milagrosong pagpakaon ug daghang mga tao. Adunay mga opinyon nga nag-ingon, usa lang kini kahitabo nga nasulat sa ebanghelista sa duha ka higayon. Apan daghan ang mga Bible scholars nga nagtuo nga duha gayud kini ka okasyon tungod sa ilang managlahing mga detalye. Pananglitan, sa unang higayon dihay 5 kapan ug 2 ka isda. Samtang sa ikaduha, 7 kapan ug pipila ka isda ang gipadaghan ni Jesus. Sa unang milagro, 12 kabukag ang nasubra sa mga pagkaon. Sa ikaduha, ang nasubra 7 lamang kabukag. Sa unang milagro, 5,000 ka mga tao ang napakaon. Samtang sa ikaduha, 4,000 ka mga tao ang nabusog. Mga igsoon, ining duha ka milagrosong pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Pareho na tumakita ang mga bililhong lihok ni Kristo sa Eucharistia. Gikuha niya ang pan, nagpasalamat siya sa Dios, gipikas-pikas niya ang pan, ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Kini ang mga lihok sa tinuod nga gugma. Gugma nga anda magsakripisyo nga atong makita diha sa Eucharistia. Ang pan sa kinabuhi mao si Kristo mismo. Gihatag o gipikas-pikas. Misugot siya nga mahimong sakripisyo. Aron mahimong pagkaon o maghatag o kinabuhi sa mga tao. Hangtod karon, pinaagi sa Santos nga Eucharistia, si Kristo nagpadayon sa pagpakaon sa katawhan, pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon, isip pan ug kalanon. Ug kita nga mudawat kaniya, mabusog ug makaangkon ug kinabuhi nga dayon. Mga igsoon, kini nga ebanghelyo magdasig kanato pagbuhat sa usa ka bililhong butang. To accept God's invitation to participate. Gusto ni Jesus nga kita mo apil sa iyang buhat sa pagpangluwas. Ang pangutana, andam ba ta nga mo apil o dili? Just try to imagine this. Dili kinahanglan ni Kristo ang 7 ka pan o pipila ka isda aron himuon ang milagro. Siya baya ang Diyos nga naghimo sa kalibutan pinaagi sa pulong lamang. Igura si Mingon, "Let there be light." And there was light. "Let there be fishes in the ocean, birds in the sky, mountains and hills." And all this came into being. Usa lang ka istorya, mahitabo na. Pero nga naman, nagigamit pa niya ang 7 ka pan
ug pipila ka isda nga diha sa mga tinun-an. Ngano? Simply because he wanted them to participate. Mahimo niya nga siya ray mulihok sa tanan. Pero no. Gisugo niya ang mga tinun-an nga mutabang sa pagpakaon. Sila ang mo-distribute sa pan ug isda ngadto sa katawhan. Buot gyud niya nga i-appeal sila sa buhat sa gugma, sa buhat sa pagpangluwas. Ug bisan karon mga igsuon, kini ang gusto niya nga mahitabo kanato. Gusto niya kita nga mo-appeal ug manginlabot. Karon ang pangutana, andam bata nga mutubag sa pagdapit sa Ginoo o dili? Mo-appeal bata sa iyang buhat sa gugma ug pagpangluwas o dili? Kung mubalibad ta, kung piliun nato nga maghunahuna ra sa kaugalingon, nga dili na manginlabot sa uban, nan ato kana nga desisyon. Sigurado, dili kita magmalipayon. Walay kahulugan ang atong kinabuhi. Ug dili nato maangkon ang kinabuhing dayon nga giandam ni Kristo alang sa mga tinun-an nga mahigugma kaniya. Apan mga igsuon, kung atong dawaton ang pagdapit sa Ginoo, kung buot kita mo apil sa iyang buhat sa pagpangluwas, sa iyang buhat sa gugma, makita kita og kahulugan sa kinabuhi. Sulayan lang nato. Puyan nato ang Espiritu sa Eukaristiya. Sama kang Kristo, atong ihatag ang kaugalingon para sa uban. Mutabang ta sa pagpakaon sa mga tao, sa pagtubag sa ilang lawas nun o espirituhanon nga kagutom. Mutabang ta sa pagpaambit kang Kristo ngadto sa mga tao, sa pagpaambit sa iyang gugma ngadto sa mga kabos o dunay panginahanglan. Kung ato ning buhaton, sigurado, kita magmalipayon ug maangko nato ang gisaad nga kinabuhing dayon. And we remember this always. Love is like the 7 loaves and few fishes. It doesn't start to multiply until you give it away. And the best way to multiply your happiness is to share it with others.